Pre, Oh, sa naa ko'y man. pangutana nimo ba? Oh, sa man. Unsay tawag sa buyog nga igat? Buyog nga igat. Oh, Ba't pre, balo eh. Ha? Balo. Surat ko na Sayo. pangutana eh. Tawag sa igat nga buyog? Mm. Di kuan. Bigatla. Bigat la. Mo na English eh. Mao na ay. May tawag na. May di ta bright. Bilog di ko yung grabe bright gini mo. Tigyong ni mong Ya, bright. wa kay mo ada unsa may Na ako bakansi ba ko? Unsa mo? Usa may tawag sa pinakabata nga isda? Pinakabata nga isda. Oh. Nabre pinakabata nga isda. Na, ano unsa? Pinakabata nga isda. Sama surrender? Unsa man? Ha? Unsa man? Youngstown? Youngstown? Oh, Youngstown. Pinakabata Youngstown. Oo ba, yang ba? Pinakabata. Unsa? Kumpare ko kumpare. Pre, na po kay kibaw-an day. Ay, naunsa nga Ah, mo. Gibuguan nga ni mo kumpare, naunsa. Kini pre, o kini, na ko na po ko kuan. Ano pa di kay lain niya? Na pa. Eh, kini o. Saman. Unsay tawag sa isda nga gitangag sa iring? Gitangag sa iring? Oh, Isda gitangag sa iring? oh. Surrender ko pre. Sura na eh. Hinder sayo na na. Di na ko matubag ba. Saman daw. Kuan. Fish cut. Isda gitangag iring, fish cut. Fish cut? Oh. What? Di klaro. No. Di klaro na imo ha, pre. Eh, ikaw naa kay mo ha? Sige, Ako? na ayo mo ha. Mas labaw na gyud na ako. Unsa mo ha? Makatagaan ka maka-answer ka kaanay. Ah, oh. So ayan ako, kabalo ko ana. Sige lang oh, makaya po nimo ako ah. Unsa mo? Unsa may tawag anang baka nga manguha ang butang dili iya ha? Manguhag butang dili ha, baka. Oh, baka ba, baka. Baka, unsa man daw? Iki ka answer ana. Di oy. Unsa ka sayo? Ikaw kay nakibalo di ikaw man sir. Unsa di ka? Ako na lang answer. Oh, ikaw na lang. Ang tawag anang kanang baka nga manguha nga butang nga dili iya ha. Kaw, kawatan. Kawatan lugar. Oh. Kaw, kawatan. Oh, ba maayo pud kada kawatan kaw. Oh. Nya kabaw unsa? Kaya nang kabaw ah. Ah. Pinapinaghan ako diri. Kini oh. Ako ba Unsa kini ba? oh. Kini oh. Unsa in English sa duha ka anay? Duha ka anay? Oh, duha ka anay. Duha ka anay. Oh, Duha ka anay. duha ka anay. Duha ka anay. In English? In English. Surrender ko pre, sura na oy. Di makaya sa akong Ah, nauna di gyud. kaya dai. Di makaya. In English ana kuan Saan daw be? Tunay. Tunay. Oh. Duha ka anay tunay. Gago! Day. Oo no. Ikaw napakadya. Ah, ito di inuhot na si kumpare nako ba? Napakadya. Ha? Napakadya. Na naunsa. Ako pa'y mahutdan. Ano? Kani ang siri oh. Oh. Kung ka-answer ka anay. Unsa in English sa iro nga nanunggab? Iro nga nanunggab. Oh, Nada iro nanunggab. iro nga nanunggab ba? English. Oh, Bisag unsa tawag. oh. Ang tawag ra. Oh, English, English yun mo kay iro mga nanunggab. Ah, English. Oh. Iro nga nanunggab. Eh, unsa man be? Di ka answer ana kasayon. Di ko ikaw gay nahibalo ana, di Naunsa? Sayo. unsa man? Iro nga nanunggab. Oh, iro nga nanunggab. Unsa man na di? Dugsak. Dugsak. Oh, dugsak. Ah, Iro nga nanunggab, dugsak. Ayun.